Oh! Ripaw mo na radyo! Kisay tao niya? Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Ay, di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lain at ang patay ang napalgan, ang biktima ng Pagyakin ng television. Di anam-anam og pamatay ang mga saka. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay, nga metabo bisan asa dapit sa atong siyudad. Atong iyampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dini sa balay sa Dios. Tungod kay wa na magapugong ug magasanta sa kagaw ni Cain, nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kaya ako nakasala. Isugid ang imo mga sala. Ikaw! Ipatay niya ang pare! Ipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka kulang. Kanusa ka man mohunong. Hapit na. Kay hapit ko na sa mahurot tanan. Gila mo'y nagyuti ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain, daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulo. Kagaw ni Cain, sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalus. Kagaw ni Cain, sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez, direksyon ni Algin Abakita, spinner Nelson Tantano, recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Miuban pagkasukarap si Alan sa iyang motor. Mipabuto pagyud sa ikaduhang higayon ang nag-ambos ni Alan. Apan walay Alan king nakita. Dali na nakakamang ang ulitaw ug bitago. Ilang gipakita si Alan, hangtod nga mibiyaan lang sila. Niyang nagkanam ug kaduol ang mga tao nga nagsusi kung unsa katong mga buto. Mitawag si Roger ug gisultihan siya sa nahitabo. Samtang si Alan nakatawag ni Teresa. Giadto ni Teresa si Alan ug giubanan kini niya sa ilang bay. Wa madugay miabot sila si Roger. Niyang mitingog ang nag-ambos ni Alan, mikuba ug kusok ang iyang tukan. Kay nasiguro niya nga ang maong tao mo'y nag-ambos kaniya. Naunhaday ko ni Montes. Ako mo'y nagkuha ni Alan sa iyang gitaguan. Gitawagan ko niya. Nagian na mo ang motor ni Alan dito sa akasya. Di ko ba, kung nilahos din sa inyo, Alan, ano ba? Pagsiguro, kung usabi mo din na itabo ni mo. Ha? Alan! Bossing! Sir Sixto, Bossing! Diyos ko, siya mo'y nag-ambos na ako. Alan! No! O sa may nahitabo yung tao ni mo, no? O sa may tao na hitabo ni mo, ha? Itawagan ko sa mong ikso, itawagan ko sa mong ikso. Dudak ko na hitabo ni mo. Alan, gipaningot ka. Nangurog ka na sa... Alan! Alan! Kipo ko. Bossing! Dada ko na sa kwarto, Joy Emil. Kipo ko. Alan, usa man okay ka ra? Dali, Alan! Naimin, tabangi ko! Alan! Magalangit. Huwag ako niyo sa sakyanan. Bossing. Murag lain ang akong obserbasyon. Murag lain akong obserbasyon. Lain ang akong obserbasyon, Roser. Mayo, ang mabuan na lang si Alan. Paulit lang ka. Ayaw!
Wa pa mo man kining atong shooting. Alan Lengkudong, ayaw kalimot sa gisulti sa imong amahan. Hinumdumi ang iyang gisulti nimo, Alan. Siguro na ko. Laro ka siya. Patay kayo. Patay tani. Patay taning musik. Patay taning musik. Patay taning musik. Patay taning musik. Musik. Si Sir Sixto musik. Patay taning musik. Patay taning musik. Patay taning musik. Musik. Si Sir Sixto musik. Ang buto ko. Huwag pinasuktan sa mo karong nakita ni mo. Huwag pinili ka mo to. Emil. Aljum, Ano patik? gigawas ang uyuan ni Alan. May gisulti ni Sir Sixto. Kadiyot kaya kong adios busing. Busing! Nakakita ko. Niyapengon sila si Emil o si Papa Sixto. Roger! Noy, Emil. Noy, kumusta naman si Alan? Ay, maunay akong gigawas karon. Ipalihog ko ni Alan aron kasultihan mo nga gusto lang siyang mupahuway. Nagpasalamat siya nga ni among amahan ug anak. Kuan, Noy Emil. Dili ba lang siya dadong ospital? Basta niyo si Bakuba napantok bang yang sa bato baka o sa daan nga siminto dito sa nakrasa niya. Ipaigsabi na to ang iyang sa ospital, Noy Emil. Tepa, Emil. Usa man yun nahitabo ni Alan. Giambusan si Alan. Yaman ko. Nakaila ba siya sa buwang ano niya, Noy Emil? Oh, mga langit. Wa pa siya musulti namo kung nakaila pa siya sa nag-ambus niya. Pero labing siguro, wa siya makaila. Tungod kay ngit-ngit. O wasab siya gibating sakit sa iyang uho. Puros pangusra ang iyang dagkon. Kung mauna, Noy Emil, pantaya kita si Alan. O yung sumandili na lang ninyo dadon og ospital si Alan. Agdo na mo siya. Kung magpada siya sa ospital, amo siyang dadon. Apan kung dili siya magpada, amo lagi hapon siyang tumanan siyang gusto. Gikasubuog na iko kayo si Alan nga lakip ka mo na pilog kahasol sa nitabo karon niya. Nagpasalamat mi sa inyong pagpakabana, Sir Sixto. Sir Roger. Ayaw na ipaunahuna ni Alan. O subugingan nga panagsuod sa ato ang pamilya. Wala mo ilang lang tao si Alan. Lakip ka na sab na imin hibaw na. Salamat kayo, Sir Roger. Mamauling na ta. Adto na lang mimil. Oo, sir. Balikon ko. Salamat kayo ninyong amahan o anak. Sige, mubalik na kong saka sa taas. Tara, Roger. Musunod minimo, Pasisto. Mga langit. Kanal John. Busing! Dili ta magpadayo. Itago lang ning sakyan ng mayo.
Panidaan na to, unsay sunod na to makita ang bahay nilang Alan. Larga na. Okay, igo na din eh. Malantaw gikan din ang bahay nilang Alan. Standby mo sa sulod yung buhaton. Kinalang humanon ninyo ni Aljon. Isaan na nako ni mo busing. Tiwason na ko siyalan karon yung gabi una. Pues, mangita tag maayong higayon. Magpaabot og nindot kayong higayon. Palihog, patuos kong hangyo, Tess. Pauli na sa inyo. Mahimong biyaan ta ka, Alan. Palihog. Palihog ka bala ka. Tagon ka ugma. Gusto lang una kong magkasulti may maayos tiyo, Emil. Palihog, Tess. Patuon ako. Palihog. Paaboto na akong imong tawag ugma, Alan. Tawag yun ko, ha? Aron mawa na kini akong kabalaka. Tanabet. Alan. Emil. Sulti, Alan. Sulti kay maminaw ko. Busing, ada kita ka ba? Bibiya na sa Teresa sa ilaganan. Karon wala ko yung kabalakan kay Walas Teresa sa bahay nilang Alan. Mulihok na mi busing. Nay upat ka granada sa bag ni Asfonsit. Arjon, pabuthan ninyo ng tanan aron maapilog kabungkag sila sa Alan silang bahay. Dili na kong gustong palpak ng gihapon, Arjon. Pabuthan ng mga granada sa bahay nilang Alan. Diyok na mo! Ari na kimi busing. Ari na mi. Ambi ang dua katinada. Tagulat ha. Tuwad na pati. Ikipatid sa putahan kay Kusper ka kayo, Arjun. Okay. Sige na. Patirin ang putahan. Abdi na! Labay! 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 Tara! Tara! Takan! Takan! Uno, dos, ay, Dali! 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 Ulupok yun ang bahay na ni Alan Busing. Imposible na ito kayo kung maapilok na ulmo si Alan at hapit magkadungan ang upat na mga buto sa upat na granada. di na niyong tatuhuan kung maingon pa sila mabuhi pa si Alan sa upat ka granada. May gahom na yun ang tawahan kung mabuhi pa siya. Laki na ta, sir! Midilaab. Nakakita ka. Midilaab. Midilab mayong bay. Apil sa buong kapait sa Alan. Siyaro, dagat!
Balhin mo sa sakyanan nga kung ipagamit ninyo, Aljon. Patik, Oo, bossing. balik mo dito sila ngalan. Paniin mo dito. Pahibaw ako dayon. Pahibaw din ko ninyo kung noon sa mga kalambuan. Sigurado, bossing. Sigurado. Tagan mong daan na ni. Dawatan ninyo. Gamitan ninyo ni sa inyong pagpalamig-lamig muna. Tawagon tala mo kung kikinahal na sa damo. Arjun, Patik. Okay, bossing. Salamat kayo. Tara, Patik. Salamat kay mo singa. Ato na, bossing. Okay. Oh, meron ko na tawag ka na. Ibawanan akong daan, Roger. Kung may masugdan ka na galing buhaton, imog yun din tiwasang yun. Nasugdan na mo si Alan. Imog isang tiwasang, imog isang tiwasang, imog isang tiwasang, imog isang tiwasang. Usa hitabo, usa hitabo, usa hitabo! Arigyo ka saksi pabor na ko, Pasiksto. Dili naman yun na to matago ng hitabo pa. Mahibawaan man yun yung floor. Saksi ka na ko nga wagyo ko mulakaw. Wa ko'y tao nga gipatigsultihan. Ikan sa ospital, milahos tagpauli din eh. Sa laptop ako'y labot sa pagkaulbo sa bahay nila di Alan. O wa ko'y labot kung nauban o kaulbo si Alan sa iyang bahay. Bilbo. Ang bayad lang alan, ang bayad lang alan, ang bayad lang alan, ang bayad lang alan. Huwag naapil siya alas pagkaulbo. Huwag naapil siya alang kaulbo. Huwag naapil siya alang kaulbo. Upat Granada ang libutok sa suod silang bahay. Asya rin mabuhi pagkakapong si... Kanya ko sa man, pabor kag sa Good. Salamat. O sige, matawag na ko. Anong musulti mo ko sinood, ha? Dili kay mitraidor kas manghud mo mabay. Kay kung musulti ko sinood, magigubot yun mo. Kay musukol og patay ka ng manghud mo. Di na mahadlog ng bisag babae pa na. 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 Tadawar, wala ba pinod ako? Mga langit! Sulti sa mga tao. Batot pa sa mga tao. Huwag ko mo sa nakita na may gawa sa bahay lang alat. Nagpasabot ka na apilog ka bungkag siya lang. Nagpasabot ka hasta ang kat ni Alan na paig. Wa nagipaglaog na kahatagan og sulbat ang kamatayon ni Amado. Malaot yun ka si Alan, mga higala at ang iyang upat pa mga sumpay. Ni nga itong sugilanon nga naguluhan. Kagaw! Nikain! Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquiles Hesem, o laing dalit kaninyo sa Soberanyo Production Center.